Og naami karon sa gawas magluto ni og linatan na si mamaliling nagtagod og sa niya gitagod kahoy nagbugha siya sa tara na bugha si mamaliling sa kahoy. Palingot na ko. Murag padung man ni sa taas ang among kayo. Mo ning among gilata namin. Ang kontin binuga puno. Nani sa gawas ron na luto. Gidabukan na mo ang kuan ni itom oy. Puti pa ni ganihan. Nya i-open ako ha. Mo ni ang baka diri. Ni subo na. Baka oy karne. Karni sa baka di ay. Morning maayo kung naa ka sa gawas nga magluto kay ikay magbuot kung imo ba na butangan og kayo ang ibabaw di ba bitaw joke. Imo ba daghanon. Kasadaghan kag mga isugnod kana mga pinutol. Dira sa di mo masugnod dire. Ari dire be. Ngano ko ning tatanonoy day? Dong tubagad do. Nilom siya? Luto Ako man gipangutana unsa man, wa man siya nitingog. singga na dong Gana siya na si Mama Liling. Hi. Musta man kamo? Asa mo karon nga panahon? Kumusta? Musta inyong kalagayan? Mabuti-buti? Grabe ka init eh. Hindi paningot ko. Gimingaw ko buga-buga. Itong ba na doy? Hello, kumusta kayo? Saan man kamo kayo ron? Yahoo! Nang bandin, no? Nang bandin? Kaini kaso. Bigyan ni kasi na po yung may hungkol. Mag-ayos sa rin. May gahaman na. Natubi ko nila. Ipong pasang ganun isa. Ikaw rin. Mag-ayos sa rin kasi. Mo ni basta na sa gawas magluto. Kung gusto ka dali malatay mo hang minatan, ibutangi dire. Jai! Sky, pari ara gud si Kuya Sky. Pari si Kuya. Hindi mo nabutan. Grabe ka init mga kabandin. Nami diri sa gawas nagluto na. Nya, magluto ta, kuyog ta magluto ta. Pag kuwag luwag dito sa kanya, ang baso butang yung tubig. Nya pagdagas na ako may tuas. Pina. May pagpaypay ko. Hindi, paypay ko. Init. Oo, sundan. Paypay. Ay, kaya hay. Anindot. Paypay. Diba? Ang kauras. Paypay na. Kung manisubo, hutdan ka naman. Uday, sir. Woo! Ayahay. Uday, paghinay di kayo na bato, day. Ay, pagdaladagan. Day. Yung kayo yung kanin.
Dili sa lagi, dili sa magduwa pa pahuwayon sa ang mata. Ay, kagabi iya. Di lagi makasabot si Carmel lagi. Ano pa dili makasabot? Kaniya pa ko nag-explain nga ang mata papahuwayon. Monday to Friday sige duwa. Six. Naha. Hmm? Ika six. Basta dili sa karon magduwa. Gana nga dili, 6. Bukan ka ni sa ila di man makasabot. Isa kay gipaningot ko may papaypayan ko nimo kay Layo ba gitan to? ko diri nga nag luto. Kay gikan ko pangumpra na wa naglata ko baboy. Kasabot. Ano ba yung sininadak-an sa una? Magluto? Mas maayo kini sa uling. Kaya kung sa Chile niya, dili maabdan o usa ka oras mga kabandi lata na niya nga mo ang lakan. Kaya kusog kayo ang kayo, kita ninyo. Diri ko naglata kay mas makasave sa LPG kung ari diri kay kung sa LPG matan na jud mga 30 minutes ang paglata mas makasave madugay-dugay ang hurot kung adto didto aw paspas kaayo ang LPG mahuman alawang lubot sa kaldero pero ito man na kung na ang lubot mao ni among nadak-an sukad pagkagamay namo sa probinsya. Mao ni among nadak-an magluto mi sa kahoy. Probinsya daghan kaya kayo didto kanang mga isuglod. Buha lang ka dito sa mga kaumahan, na kay masuglod, na ka makaluto na ka. Ya. Diri na lang murag naanad lang nga magpalit og LPG kay magdali-dali lagi tag luto kay naay trabaho. Diba? Okay kayo. Gikan ni grocery, di ba nakastorya ng po niya na nagpalit man po ka ng duha ka hiwa sa baka karne sa baka among hilatan mayo ni makahigop ron og sabaw. Siya. Namugha ka. O ning buongon. Buongon. Suglod. Gabriel. Kaya pa din ka nakita. Nagluto sa kayo. Ha? Ginamitin na ano? Ha? Sino ginana? Di eh. Dito. Sa? Inyo ha? Di, sa gawas. Sa gawas? Magluto din mo sa gawas o kay o ing ani? Kahoy? Bahay. Ay, lahi sa ng suba. Dali na ubay. Uling man na. Made in Ami. Dandan so'y bayaan ko ikaw. Pauli ako sa payan. Kung galing ikaw, iglawon.
Nakalimot na ko sa sumpay sa kanta. Asa ka? Asa ka may lanod? Kuya Sok? Kuya ramay nga kuan. Ang kasayuti. Wala Kuya Sok. Ito lang ng tubig. Medyo mag-ano. Kasi na lang. Saan? Ay, yun yan. Naglaka pamunta. Ano naman ginawa ka? Yan o. Yan ang dalawa. Ang mga bata ni Ari. Nag-iili sila Gabriel. Nga kung nagluto ko nga nagkamera. Kaya ano ka nagluto ko. Nga nagkamera lagi ka nga. Di ay. Kisa na mga kuan mga limoncito. Ila. Sige sa. Ano nyo.